Happy New Year sa lahat! Bagong taon na naman, bagong buhay, bagong kumbati sa araw-araw ng ating pamumuhay. Sana yung fruit of Holy Spirit in Galatia 5 verse 22 atong basahon sa Bisaya mga igsoon. Ingon siya diri, apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, ug pagka maminatudon. Amen. Kini ang pulong sa Dios. Ang gugma nagahatag siya og kaluoy, pagka maminatudon. Ang bunga sa balaang espiritu sa Dios mao ang natay gugma, kaluoy, pailob, ug pagka maminatudon. Lindot kaayo ni nga bersikulo ha mga kapatid. Kung naani sa atong kinabuhi ining year 2025. Kung na kay gugma, siyempre na kay pailog. Kay makapailog ka kay naman kay gugma. So maghigugma ka sa imong isig katawo. Di natay kalinaw, natay pagka maminatudon. Ikaw masukanon sa year 2024, wala na nimo. Kay gipulihan naman sa gugma nga mao ang bunga sa espiritu. Kung naataan ang bunga sa espiritu, nataan ang gugma, nataan ang pailob, nataan ang pagkamaminatudon, simpre ang atong kinabuhi, doon na gayoy kalipay, doon na gayoy kalinaw. Kay, naman tay paghigugma sa atong isikataw, dili man ta manglibak sa atong isikataw, dili man ta magdumot sa atong isikataw, o bisag unsaon ta nilang dumot, kita dili ta makadumot nila. So atong ipairal ang gugma nga gikan sa Dios. Atong ipairal sa atong mga kinabuhi, sa atong kasing-kasing, ang bunga sa Espiritu sa Dios, ang gugma ug ang pailog, kung pagka maluluyon. Kung doon natay gugma, natay pailog, napo tay pagka maluluyon. So thank you for watching and God bless.